Human makakuha og medium compliance ang Mandawi City sa clearing operation nga gihimo sa kadalanan, doble alerto karon ang mga otoridad aron di na gyud makabalik ang mga obstruction sa magtambayayong ang mga departamento aron tutukan kini. Si Nico Serino sa report. Hiniusa nga task force ang hayan umulong sa Mandawi City aron mahingusgan ang pagmonitor sa mga sidewalks ug illegal structures. Tiguman pa kini tali sa City Demolition Team ubos sa Housing and Urban Development Office o HUDO nga mao in charge sa clearing sa mga panimay. Ingon man sa City Legal Enforcement Unit nga mao'y muhawan sab sa mga sidewalks. Tungkol may case of na mga kuwan pag tinabangay. Sa road clearing operations nga gimando sa DILG, giila ang Mandawi City nga medium compliant sa paglimpyo sa kadalanan. Sa ilang bahin, ang team sa HUDO nagmonitor usab sa mga una na nilang nahawanan nga dapit. Kahinumduman, sa miaging buwan, pipila ka mga istruktura sa sapa sa Mahiga ang gidemolish nila. Apan nabantayan sa taga-HUDO nga namalik na sab ang pipila sa mga nanimuyo. Sa pagsusi namo sa lugar, may mga barong-barong na sab nga gipabarugyod sa dapit. O pati lang sa structure, nagubo na mo kaya. Pero ang tao na ganyan mong pag-oso, hindi na mo mahimo. Kaya wala na may anang kapita. Uban ni Clans Gabutin ug Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.